Sa ngalan, samahan ug sana ko sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Inoong Kristo, ang gugma sa Dios, managiusa sa Espiritu Santo, manakaninyo. Manasap kanimo. Maigso aning santos na misa itong iapil sa mga mapapagampo ang kapahulayang dayon sa duruha kapari nga nangamatay. 38 hours lang ilahang pagitan. Father Osias Nonoy Palarca o Father Agustin Blurred Abilia. Mutambong undako sa misa ipaigaw ni Archbishop Palma para pang kang nunoy, pero man moabot ang alas 6 na pari para ninyo. So muna, di lang ko ka misa dito, kanilang misa kong ihalad po para niya. Maginulsol kita sa mga sala, aromaan dami tapag sa ulog sa santos nga misa. Kaluy kami Ginoo, Kisala kami Ginoo. ipakita ka namang imong kaluoy Ginoo. Luwasa kami. Kaluyan na kita sa Dios nga makagahom sa danan o pasayloon sa itong mga sala, dadon da kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa ido sa langit o kadahit sa mga tao din sa yuta. Ginoong Dios, langit ng hari, Dios samahan, magahom sa danan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadahig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak samahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata ang pangamuyo. Kaya ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo, ikaw lamang labing alangdo na Kristo, uban sa Espiritu Santo, diya sa imayo sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, ang gahayag sa imong kamatuoran, nagatultul ka na mong anak ang Kristo. Himo ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa nga supak sa Ebanghelyo. Kiniya magipangayo, pinagi sa mong Ginoo sa Kristo imong anak, nga buhi ug hari aban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises maingon ngadto sa katawhan, kung patalinghugan ninyo siya ug tumanon ninyo ang mga sugo nga nahisulat niining basahona, ug kung mubalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa kinising-kasing gayud, dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlaw. Wala kini didto sa langit, ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha niini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuman niini. Wala usab kita didto sa tabok sa laod, nga moingon kamo, kinsay may mutabok aron pagkuha niini, aron makadungog kita ug makatuman niini. Duol ra kaayo kini kaninyo, anaara kini sa inyong baba ug kasing-kasing, busa makatuman kamo niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit,
nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag o kinaadman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulo, sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulo, sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabililhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, usa dugos nga gikan sa kaba. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang nakita sa larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay nga anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta. Makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak, maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, kipasiguli sa Dios, ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios, pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, Alleluia. Wikain mo, oo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasa pinimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himiyaw ikaw, O Ginoo.
Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod may sulay pagbitik kang Isus. Nangutana siya magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Sa Isus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmang Ginoo nga imong Dios, katibok mong kasing-kasing, katibok mong kalag, katibok mong kusog, katibok mong hunahuna, o gigugmang imong isigataw, ingon sa pagigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag sa Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na o makadawat ka sa kinabuhi. Aba na matutudlo sa balaod, buot ilhon nga husto siya, o mao nga nangutana siya kang Isus, kinsa ba diyay ang akong isigataw? Sa Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho, o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog, gibiyaan nga himatyon, og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi natong dalana. Sa bakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahigayo sa mo sa kalibita, o miduol siyang mitanaw sa tao, o guni misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niya tong dalana, nahiagi sa kitulisan, o sa bakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya, o gibubuan niya glana og bino ang iya mga samad, o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop, o gihatod ngadto sa usa ka abutanan, o dito iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tigatiman sa abutanan, o mitugon, galma siya, o ginigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. O si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man ning ining tulo sa imong hunahuna nga nagpakita nga isigataw sa kitulisan. Ang matutudlo sa balaod mitubag, katong naluoy kaniya. Sa Jesus mingon, busa lakaw, o buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Naigan ikaw, Kristo. Mga kaigsunan, maayong gabi kaninyong tanan. So, ang ato liturhiya karon para nakinis sa ika-15, 15th Sunday in ordinary time. Nya dinhi sa mga pagbasa labi na sa Dos Santos nga Ebanghelyo, gihulagway ang kining usa ka magtutudlo sa balaod nga niduol mura og nangutuan nang nagpakisahid kunuhay sa Ginoo unsaon pagkabot ang kinabuhing dayon. Isi magtutulo sa balaod, he knew very well, labi na sa 10 Commandments, nga gipangayo sa Ginoo kaniya. Muna nga ang atong Ginoo nihatag ning usa ka sambingay. So parables are earthly stories with heavenly meaning. So istoryang kalibutanon nga dunay kahulugan nga langit nun. Now dinhi sa mong sambingay gihulagway ang usa ka Hudiyo. Hudiyo gitulis diha sa dapit nga pwede untag dili to mahitabo sa iyang kinabuhi, knowing nga ang maong dapit daghan gyud tulisan. And normally traders would not venture passing that road o noong agianan nga maginusara. In groups gud sila para kung dunay mga tulisan, pwede pa nilag overpower ang mga tulisan. So nganong ginusara po ni siya? Kabaw siya sa danger, pero ni-succumb to danger among tao. But anyway, niagi ang pari. Ano niagi po ni pari nga ang lugar lisod man? Anyway, part of the story. Ang pari wala mo duol, because ang reglamento nagkanayon nga kon ang pari doon na siya function ritual worship sa templo, di siya pwede makahikap o patay. Kay once makahikap siya patay,
he is not worthy to function his role diha sa templo for a period of 7 days. Unya iyahan naman tong period nga siya mo function sa templo. So ayang gihuna-huna nga masakripisyo ang mga tao sa templo. So aya moagi na lang ko og lain nga dalan. Now, giklaro sa Ginoong Kristo nga an act of charity mas mulabaw pa kaysa ritual worship. Sunod, usa ka Levita. So Levita kamao gyapos balaod. Unya kay bawo naman ta nga ang huna-huna sa Levita, mo sa huna-huna sa mga tao. Basin di koy langin tawhana. Nagpapatay-patay lang ni tawhana, nya na ni mga kauban. So inigmutabang ko niya, ako'y diskwido. Malabay na lang ko. Di ko magpalumalog tabang ni, kaya otherwise, at stake ang akong kinabuhi. Muna nga ang gusto sa itong Ginoo, an act of charity overlooks risk. So ang imong lihok sa bagtabang, ang lihok sa gugma, mulabaw pa sa risgo. Overlooks risk. Sunod, ikatulo, Samaritanhon niagi. The Jews and Samaritans were not in good terms. Hudiyo ang gibanhigan, Samaritan ang niagi. Kung kamo pa to'y kontra, imong kontra, nagbuyod, either patay or himatyon ba? Will you have the nerve to help the person? Kung kontra nimo sa politika, will you have the nerve to help the person? Usa ka istorya sa kapari, duha ka politiko human sa Bagyo, interesado nga mutabang simbahan. Apan sanglit silang duha na nagbangi, na nagsungi, mo na nagka-problema pare, unsaon man ay pagpatrabaho. Nidayon man ang trabaho, pero lain-laing kolor ang trabahante. Sa pikas nagsulob tingali og blue, ang sa pikas nagsulob tingali og green. Kay laing politiko og laing contractor ang pikas, laing politiko og laing contractor pod ang pikas. But anyway, nahuman man gyud ang pag-rehabilitate sa maong simbahan. Pero I do not know kung nagka-eye to eye bagyod sila. Sila mismo nga politiko. Why esperansa ang ilang pagtabang simbahan kung sila dili makatinutukay sa usag-usa. Now, unsa gihimo sa Samaritanhon, wa siya mag-mind kontra ba ninako og dili. Kay para niya, iya mang nasabtan nga ang gusto sa Ginoo mauman nga kinsa ang akong silingan. Who is my neighbor? Kinsa akong isig ka tao? Unya ang punto sa Ginoong Kristo, a person in need is my neighbor. Ang tao nga nakinahanglan mo'y akong silingan. So kay mamanay iyang line of thought gikan sa Ginoo nga iyang gihuptan, bahalag makontra pa ka or dili, tungod kay nanginahanglan kay ng tungura, tabangan tika. Og dili lang to kay tabang-tabang, tabang yun, hangtod pa siya nga naayo o naulian sa iyahang maayo nga kahimtang sa panglawas. Pagkanindot, an act of charity always takes risk. An act of charity always gives the self. So ang imong kaugalingon mo'y pinakanindot nga imong mapakita sa bagtabang sa imong isig kaingon. Muna mainumdum lang ko sa usa ka dato nga akong kaila.
nga kada higayon na mamatay nga silingan sa probinsya, bahalag layo kayo, silingan mong gina. Muduol dayon niya kay mangayog hinabang niya, ingon din siya nga, Padre, mas maaypay kitay mutabang kaysa kitay tabangan. Kay normally sa probinsya, tabangan gani ka, wala na kay gininhawa. Muna sa mga tao nga di mo tabang, patay na sila, bisag sige pa na og ginhawa. Kay tinuurayng buhi is always mindful of the good of the other person. Makontra na nimo o madili. Because we belong to the one family of God. Muna dinhi sa kalibutan, if a feel na song Ginoo, this being one family of God, that we are all brothers and sisters before God. Maun sa mang kolor tos politika, maun sa mga itong kahimtang sa pamilya, kina nag-away ta tungod sa yutang gisunod o kabtang gisunod sa ginikanan. Since we belong to this one family of God, then we should act accordingly unsay gusto sa atong Ginoo. Treat one another as a brother, as a sister, because ang tinuurayng nagkinahanglan mo na imong isig katao, mo na imong igsuon kana kon imog yun nga gitabangan. Palihog manindog. Nagatuwa ko sa Dios nga mahain, magawom sa nanog buhat sa langit sa yuta, kay Kristo nga nakabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus, namatay gilubong, mikunsad sa minatay sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa Dios nga mahain, makagahom sa tanan. Gikan dito balik siya aron paghukom sa mabuhay ug sa maminatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, a Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa bagabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudaw kita karon ngadto sa Ginoo dalang ato mapagampo, pangayo nato ang iyang tingog, magbag-o kanato diha sa atong paghigugma sa Dios ug sa atong isig katao. Moingon kita, mahigugmaong Dios, padaling hugi ang among mga pagampo. Mahigugmaong Dios, padaling hugi ang among mga pagampo. Nga mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, padayon bukas sa paggiya sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdon, maglingkawa sa mga kabus gikan sa kawadon, ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, padaling huging among mga pagampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo, o naninguha sa paghilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan, alang sa tingog sa kalinaw, ug ang ilang mga kasing-kasing, alang sa makanunayong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, padaling huging among mga pagampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran, ug mga huyang, ug ilabi na sila nga himalatyon, mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, padaling huging among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo, ngang halandong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, padaling huging among mga pagampo. Nga ang mga nangamatay matuhuon, makaangko na sa ganti sa kinabuhing tunhay, didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, padaling huging among mga pagampo. Diyos among amahan, ikaw ang among kaligon ug panalipod, ablihang ang mga kasing-kasing alang sa imong grasya, sa imong kanunay namang masayran sa ug buhaton ng imong kabubuton, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako kini sakripisyo, dawaton sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawatan tayo sa Ginoo sa kibisog ikan sa imong mga kamot, alang si kayo pagkamay siyang ngalan,
alang usab sa atong kabuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawa taw Ginoo magasa sa imong simbahan ug imo ang kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa kasantos sa pagtuo. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man kaninyo Asap kanimo ibayaw ni mga kasing-kasing. ni bayo mo dis Ginoo. Magpasalamat ita sa Ginoo nga aton Dios. Ang ayong matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay magawom sa nanay matarong gayud nga pasalamat kami kanimo kanunay sa nang dapit kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao dinhi sa kalibutan dili lang kay giatagan mo kami sa mga mahanon nga pagdagad adlaw-adlaw kundi sa ipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo biyanaw kang Hesus may imong gasa kanamo ug may unang bunga sa ani nga maabot ug among pasalig sa Pasko diyan sa langit ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang way hunong nga ingon Santos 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 sa Ginoo Dios sa kagahuman punong langit ug yuta sa imong himaya usana sa kaitasan daygon ganhi sa ngalan sa Ginoo usana sa kaitasan. Santos sa ikaw ginawang tuburan sa langga Santos ipadala ng Espiritu rabag Santos na mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa galingon mikuha sa og pani pasalamat kanimo mipikas sa miada ning adto sa matinunan ug miingon dawata kininyo nga tanan og kan-a kay kini mao kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pangagin tapos ang panihapon mikuha sa kalis masalamat kay bagusab mihatag ning adto sa matinunan ug miingon dawata kini og panginom kamo tanan gikan niini kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan ang dugo nga wala alang kaninyo alang sa mga tao aron na mga sala mapasaylo buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanaos, Kristo balik ngani. Aron maghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Kristo nagahalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdum may ginawang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diya sa gugmang, uban ni Leo 14 among papa ni Jose among obispo sa mga pari. Hinamdum may sabo maigsuon nga nangamatay, malauman nga banhaw sila, gantanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang banaban sa mga apostoles, ug sanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ban kanila amay kawadaygon ug amay kaong himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magambog ita ngadto sa langit ng amahan, ato nga mito nga pulong itudlo kanato sa manunubos diya sa bagingon. Amahan namo nga sa malangit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo imong gingarian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa mga sala. Maingon na pasaylo kami sa mga sala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunoa luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sala, may layusan ang kasamok samtang napaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man gingarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoo Kristo na yung ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo.
Ayaw tanawang mga sala, kundi bagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon atong panaginig sunay. Sa Diyos nga nagawatan sa mga sala sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sama-sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay maglawat kanimo apan Panipamulong lamang o gamayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sa ato karong pagpangalawat, so atong iklaro nga i-observe nato kining right posture sa pagpangalawat. O sa may right posture sa pagpangalawat, putting your hands together before your chest. Wala na laing right posture. Di pwedeng kamot mo na dire or mag-Fernando po ka, pinasod ang imong kamot sa bulsa. So observe the right posture, putting your hands together before your chest, and receive Jesus direct to your tongue. So ining-ingon sa pari or lay minister, lawas si Kristo, tubag una og amen. Dili kay unya ra kamo tingog amen, nga nana sa imong dila ang lawas ni Kristo. Magampo kitang o Ginoo, pinagi sa pagkalawat namo sa misteryo ning Eukaristiya, himuang ang iyong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinig kanamo, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Prayer for priest. O Jesus, our great high priest, hear my humble prayers on behalf of thy priest. Give them a deep faith, a bright and firm hope, and a burning love, which will ever increase in the course of their priestly life. In their loneliness, comfort them. In their sorrows and persecutions, strengthen them. In their frustrations, point out to them that it is through suffering that the soul is purified, and show them that they are needed by the church. They are needed by souls. They are needed for the work of redemption. O loving Mother Mary, Mother of Priest, take to your heart your sons who are close to you because of the priestly ordination and because of the power which they have received to carry on the work of Christ in a world which needs them so much. Be their comfort, be their joy, be their strength, and especially help them to live and to defend the ideals of consecrated life. Amen. Amen. Saint John Mary Vianney, Pray for us. ang Ginoo manaka ninyo, manalangin ng Diyos, magahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, o Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, darang kalinaw ni Kristo. Lamas Deus.